lingkod sa ko dire eh. Unya ako muuli dito sa balay eh parting pagkainita pa man sa danya. Hinahinay sa kaon na ako pizza nga. Sus kalami ani raba. Balik din taong ko dito. Ana pajugoy ko nga parating lami ay pare sa pizza. Akong kabong baka to na initan. Alis ako mo orare kay muuli ko balay niya magdako aning pizza dito di ko makaon. Ay, dako ra ba kay kaon may ning kaon ko daan diri niya akong muuli dito mahurot na ni nako. Ayo. Hoy, ma'am. Oy, dong. Aw, ikaw man di ay na diha. Oh, Dong tanod unsa may ato ah. kanang nakay gipada diri ma'am nga kanang ni kapitan nga kanang sumon. Ha? Oh, sumon ma'am. Sumuna nako. Eh, wow, ako kay bawa ma'am oy, basta kay sumo na nimo dito kay nabalita na kong gamay kay kato mo nang pataka kag panabi. Ipadal-an kag sumon atong sa asawa. Niyabag na unsa man ang tao ni sila nga pwede ra man gid unta ni istoryahon. Aw, sama na ma'am nga nireklamo naman dito sa barangay. Nya, ning hatag sa pangapi mo nang gihatod na sa mga ko diri. Mao di ay nya. Kanus aning ato ba? Karong taon. Oh, karon taon-taon. Oy, hapit naman di ay. Kapit na kay taon-taon naman. Nya, mukuyog na lang ko nimos barangay ani. Oh, kuyog na lang. Ako na sa ning kuhang gamay. Ay, niina mo kakagkape ngano? Eh, kape raman dito, nya wala may kuwang na rabayin taon ni nako dong uli. Kay kuwang na nako ako in taon nang. grabe pagkahula sa nimo ma'am. Meron sa yung reklamo ka kay nasa kay Kuwang pagkahangon na nako kay wa ko paniud to manggod. Wa ko paniud. Mo na, resulta. Nya, mukuyog na lang sa ko nimo dito kanila sa imo oh. Ali ko magrambol na sa kuntiyan ng kanang kape o kana coke. Di man ko kay taas kay kog sugar. Artiha sa nimo. Wala bitang- Hala, ay na lang isud ako ni sa ref. O na pay repo. Dili na ma'am kay kapit na taon-taon ma'am, magkuan na ra ba mo ma'am? Moadto na lang mo dito. Unya nakadiyot dong ay kay. Kanang muhapit pa ko sa mong balay kay mag-ilis ko, nagbantay na mo kabaw na mo diri good. Kuan ma'am eh, bilin lang ni ay. Ay ayaw na gibilin dong kay kanang ako ani. Anto na ma'am sa barangay kay. Oh, maato. Ato lang ta dito sa dili rin sa barangay ma'am kay hayop ko wala sa barangay. Ato lang dito sa ilom sa dito sa mangga ma'am kay kanang naman dito sa kapitana. Kapitan, mura mo kapitan ako sa. Kanang kapitana ma'am kay mura butas na siya buhok pero no, laki man kayo. Tara ma'am ay. Sige tala. Dala ma'am kay ato na kan dito kay ngayo sa ko. Tara, kapitan ma'am ay kapitana. Dapat lagi na patawag ako diya ana dito mahusay. O ana Dito sa barangay. dili ra ma'am kay gitrabaho man ang barangay hall niya. Diha gid na siya nagpuyo ana ilang mangga ma'am. Manang ampay kana siya dihag tambay-tambay niya. Diha gid sayon niya ang mga husayonon niya ron. Tara ma'am kay lain sa kay wala na ang reklamo diha ma'am. Na gina dapat Dili yung tatadiri oy kay na magitay barangay at pinunta ta magatubang sa barangay. bagol ma'am oy kanang gitrabaho ganing barangay gisemento pa ang tiles. Magkait dali eh. Na. Kap. Ay, Kap. oh, Singa tugon. sa man mo nga dugay kay mo kanihara ni inyong komplainan. Mauna siya kap, mauna siya kay, Mauna mauna siya siya. kap. Ay, maritis. Karon, Dili manggod oy isa mo dili ato kurada. O dana lang. Dana lang. ayaw sibok ito diri ka mister, di ka may bana ni. Dili oy tanod. Naunsa nalimot nagatanod ko nimo. Oh. Diri tanong diri ka. Kay ikaw mo silbi. Ngano mo yung bagayan na, ano siya kapitan siya. Sige inom kape sinunog. Diri ay sige reklamo kay ikaw rin kong papriso. Diri karon ni ana magita sa akong ayaw tanawa na kay bawa na biya ka nga. Unsa man nga dito yung mga Kira tumong. rega may kap, dekit mo sa kaana. Ayaw pag sige ko ang Tanong? ay lukuhan riyan na bayang kababae. Ikaw manghagis ka. Ano manghagis man ka nga? Husay man kay tuyo nimo. Wala mo ko nang hagis kap. Ang ipanlabay man ni mo diha nga mo mga Wala ko ilim nang nun. ipanglabay no, ang iro sa dagkuhit ana. Aw, Ibaw jud ka kay bumbong sa diri ka. nang igsuuna hawa diha. Kanang ni ang libog ko ninyo oy. Unsa man may mga tuyo ninyo nga siya ni sumbong tungod kay naay problema tungod siyang bana, iyang bana. Unsa man ni? Ireklamo lang ko. Oy, unya na kanang kuan, unya na nang ako say una nang. Sige kayo na. Una kay ano. Alang nga nang nakadungog ikaw nakadungog man jud ka ato na nga kanang singgit ang babae. Unya pag-abot na to dito nagunit imong bana sa iyang tiil. Ya mo nang usa sa nang gipatawag ti kay. Uwaw ka na nako kay asawa bug ko. Isa may nakahibaw ana ra nga mao day na nga nagingon-ingon man ang babae nga kanang agay ay
hinaya yan ingon ko dang imong bana nga kanang sige di atong kuanon day bi atong supsupon day. Oh, Nya sa may tinuod na sa gi imong gisusup. nakakita mi ta mo atong tunok na to sa kanang ruma nga ni tao. Ay, sagod, ana akong ate nga natunok ra siya niya. Sila ang duha na dito sa dagat. Gibugan ako ninyo. oy. Mauto. Imong ate mo kontra niya nga. Si Kradili, oy. Kani mo siya chismosa kayo siya. Bisag buwan siya kita Ang iyang ate may kiana-ana nako dito sa baybay ba? Kiana-ana ba? Yan ana ni. Dili anak-anak ka pa. Anak-anak ba gilarot ang tunok diri sa tiil ba gilarot. Mo dito ang imong gisop-sop ang tunok ikaw sa ganong isuko ka man. Ingon man siya gisopsop. Mao na ikaw sa ganong niingon masaka mao nang Alangan ni nakadungog man ko. Di mao ni sulti ko niya. Unsa kay kaso ani ka? Ayo ala nimo. Unsa to mga lolo ka? Lolo. Ikaw maging kapitan. Tagay ko na may maayong rason. tagaan ta mo kasuhan ang hibaw mo. Nakaso naman inuuna oy. Tarungan lang istorya oy. Ngano man nga ako na may kapitan, ako na may duklod. Sino maayo mo ha? Dali sa hatag rason mo kibaw na bihana nga marites na siya. May nang ibitay sa May ibitay isami na, ang mo kay balita. Ingon anak ka kay nakadungog ka. Pagilan mo. Buta ninyo eh. Ang kaso niya ni dead or alive. Ano mo masayon? Inyo kita mas nabasa na ako ha pagkakapitanan ng barangay. Huwag kang kailangan ka po. Ayaw. Danos.